Good morning and God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back to my channel mga kabukid and welcome in your eyes. May ako karon din kay ako ni siyang balhin kay kini siya manggod. Kuan ni siya sa una kining hangin, ana ni siya. Hangin galing sa kabugat na sa kadugayan. Dili siya maayo kay mabulas dahil siya og madaot. Wala puti ako sa kong bagoy. Butang lang yun ko og sunblock. Kay unyang taon-taon ng init naman. Mao ni siya akong i-transfer. Ibalhin ko ni siya kay sobra na siya kataas og kay nitubo naman siya. Kini siya golden Pothos ni. O dapat na gyud siya nga ibalhin. Pariya pud ani kani siya. Magyapon ni siya. Unya, kung imo man kung ihang, ini ang tendency o tungod sa kataas na kaayo niya, tungod sa kataas na siya, di na siya pangdahon o di na siya kaayo makapenetrate sa iyong tubo. So, kinahanglan na yun nga ako ni siyang i-transfer sa naay pool. Ipakita ta mo karon taod-taod sa ako po dayong balhinan. Mao ni siya ang akong i-transfer karon nga tanong golden Pothos ni siya o kay kuan man ni siya, ako ni siyang gihang unya taas naman kaayo mo nang akong roll unya kini siya ako ni siyang i-transfer atong naay akong gipahimo nga plant pool kani kay taas naman kaayo siya dapat siya nga ibutang jud sa pool kay murag arang-arang siya sa pool. Mga kabukid mo ni siya akong gihimo nga pool PVC unya bunot unya PC dayon wala ta na lang mo ipakita kung saon paghimo pero dali pa tayo imo lang ni siyang gagmayon at ibugkos dayon tulong ka buok akong gihimo kay niadto ko sa merkado palit unta ko o kanang full plant agoy mahal man kaayo tag 150 pesos man di aron makasave di naghimo na lang jud ko og ako mahimo nagpalit lang og PVC kining usa ka length ani nga taas kini siyang tulo ka buok usa ra ni siya ka PVC ni ako lang gitunga og katulo mo ni siya nga tulo kay para gyud nga makasave kay kung magpalit pa mahal naman ako na dayon ni siyang ibalhin kini ibalhin na dayon ako dinhin ako ibalhin o kini taas siya nga taang dinhin ako ibalhin naan man ni siya yuta o garden soil lang ni wala gyud ni siya isagol garden soil kini ako nang sugdan
mga kabukid na ara dayon ang bag-o na ako nga balhin ako sa akong gihimo nga plant pool. Kini siya sa una mo ni akong butang nga plant pool himo sa ninako, pero ang pool ani ako ni siyang pinalit. Kani green Pothos, golden green Pothos, kani variegated Pothos, simple lang mga kabukid, ug wala lang joy gasto kaayo ilisod ang panahon karon. That's all for today. Thank you for watching.